Magampo ta. Among bala ang amahan nga Dios nga nagbuhat sa tanan sa universo og nagmando sa tanang katawhan. Nagpasalamat kami kanimo sa imong kaluoy kanamo. Kami nga takos nga makadawat sa hukom tungod sa among mga sala, imong gibayaran kini pinaagi sa bilhong dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Sa diha nga kami walay gibuhat, maluluyon mo kaming gisakop ingon nga imong mga anak. Kung dili patungod sa buhat ni Hesukristo nga namatay og nabanhaw pag-usab sa among dapit, wala unta kami laing mahimo kun dili ang mamatay. Tungod niining dakong grasya o gugma, kami kinasingkasing nga nagpasalamat kanimo. Karon nagtigom kami sa imong atubangan, Ginoo, hinaot nga ang balang espiritu mo lihok sa among kasing-kasing aron pokawon kami pinagi sa imong pulong ug magmalig-on sa paglakaw niini. Idanag ang kahayag sa imong buhi nga pulong sa among kalag ug padayon sa pagbuhat kanamo aron among masabtan nga tin-aw kung unsa ang among gikinabuhi. Among giampo usab si Pastor Leohan nga nag-alagad karon sa ministeryo sa Espanya, ingon man sa iyang mga kauban, palihog uban ni kanila panalipdi protektahi ang ilang kahimsog ug tuguti sila nga matuman ang ilang misyon ug makabalik nga luwas. Kami usab nagampo nga ang misyon sa nasod sa tibuok kalibutan magpadayon sa pagtubo hangtod sa imong pag-abot. Palihog lihok pinaagi sa kanamo aron daghang mga tawo ang moduol sa Ginoo ug mobarog sa atubangan niya. Ug gamita kaming tanan uban ang grasya alang sa imong dakong katuyuan. Bantay ang matag pamilya ug pinaagi sa imong kusog ug gahom, tabangi kami sa pagdaog sa tanang kalisdanan ug pagkinabuhi sa imong himaya. Kami hingpit nga nagsalig sa balang espiritu nga mag-uban ug motabang kanamo sa matag buluhaton karon. Giampo namo kining tanan sa ngalan sa among manluluwas nga si Hesukristo. Amen. Atong tan-awon sa atong Biblia sa Isaías chapter 28 sa verse 9. Isaías chapter 28 verse 9 hangtod sa 11. Basahon ako. Kinsa man ang iyang tudluan o kaalam o kinsa man ang iyang pasabton sa balita, sila ba nga mga gipaninguha sa mga dughan? Kay kini mao ang sugo ibabaw sa sugo, ibabaw sa sugo. Lagda ibabaw sa lagda, lagda ibabaw sa lagda. Dinhi madyutay, didto madyutay. Hinunua sa lumalangyaw nga mga ngabil ug uban sa laing dila siya mosulti niining katawhan. Atong basahon usab ang verse 12 hangtod sa 13. Kanila mingon siya, kini mao ang pahulay, hatagin ninyo og pahulay siya nga gikapuyan og kini mao ang makapahayahay apan dili sila mamati. Tungod niini ang pulong ni Jehova alang kanila mao ang sugo ibabaw sa sugo, sugo ibabaw sa sugo, lagda ibabaw sa lagda, lagda ibabaw sa lagda. Dinhi madyotay didto madyotay. Aron sila mangadto og mga hayang ug mga bali og hingbalag ungan og hindakpan. Hantod dinhi sa inyong nahibaluan, si Pastor Leohan kasamtangan nagmisyon sa Espanya. Mao nga aniya ako sa iyang dapit. Nahibalaan ba ninyo kung unsang adlaw karon? Unsang adlaw karon? Adunay mingon nga Domingo karon. Husto ka na, Domingo karon. Pero kini adlaw sa pagkabanhaw. Halos 2,000 ka tuig na ang milabay, si Jesus miadto sa yuta sa Israel. Mialagad sa iyang publikong ministeryo sulod sa 3 ug 2 ka tuig. Namatay sa krus ug nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Pinaagi sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw, gituman ni Jesus ang atong kaluwasan. Pinaagi sa Isaya kapitulo 28, gusto na kong ipaambit ang dili maihap nga mga panalangin nga gihatag ni Jesus kanato pinaagi sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Dinhi ang mga pulo nga pahulay ug kahayahay gisgutan.
Pinaagi sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw, siya mihatag kanato sa tinuod nga kapahulayan ug tinuod nga kahayahay. Una, atong tanawon ang Isaiah chapter 28 verse 9. Kini nag-ingon nga niining panahon na ang Israel naglakaw sa dalan sa dautan. Bisan tuod ang Israel maoy pinili nga katawhan sa Dios, sila nagpadayon sa pagkahisalaag. Busa ang Diyos nagpadayon daha mga propeta aron sa pagsulti kanila balik-balik, apan wala sila naminaw. Busa din sa versikulo 9, sila nag-ingon, ang sila nagtumong sa mga propeta sa Diyos, ang mga gipadala sa Diyos. Sila misulti. Kinsa man ang iyang tudluan o kaalam, o kinsa man ang iyang pasabton sa balita. Sila ba nga mga gipaninguha sa mga dughan? Sa laing pagkasulti, ang ilang gipasabot mao ang gagmay nga mga bata. Mga bata nga wala pahingpit nga nakasabot. Naningkamot ba sila nga masabtan kining mga tawhana? Kay kini nag-ingon sa verse 10, kay kini mao ang sugo ibabaw sa sugo, sugo ibabaw sa sugo. Bot ipasabot nga nasabtan unta nila kini sa unang higayon nga nakadungog sila niini. Apan gibalik-balik kini sa pagpahinumdum. Sama sa pagsamok-samok, balik-balik. Ngayon diri, sugo ibabaw sa sugo, sugo ibabaw sa sugo, lagda ibabaw sa lagda, ibabaw sa lagda. Nagpasabot kini nga balik-balik nga pagtudlo, gibalik-balik ang parehas nga mga pagtudlo balik-balik. Tungod kay kini nagbalik-balik, nagsugod sila nga dili ganahan niini. Mao nga mingon, dinhi madyotay didto madyotay. Sa laing pagkasulti, tungod kay ang Israel wala naminaw, ang Dios balik-balik nga nagpahayag sa iyang pulong sa lain-laing mga dapit ug mga paagi sa pagbalik-balik kanila. Gibalik-balik niya nga gihatag ang iyang mensahe, dinhi madyotay didto madyotay, aron makabalik sila kaniya. Pero maayo unta kung namati pa sila. Apan wala. Sa verse 12, kanila miingon siya, kini mao ang pahulay, hatagin ninyo og pahulay siya nga nagkapuyan, og kini mao ang makapahayahay apan dili sila mamati. Ang Dios nakigsulti sa balay sa Israel. Kung naminaw sila og misunod sa balik-balik nga pasidaan og pagtulunan sa mga propeta, ang makanunayon nga instruction nga balik-balik nga na sa pagkatinuod kini mao ang kapahulayan, kini mao ang kahayahay. Kung mabinantayon unta sila sa pagpaminaw ug sa pagdawat sa pulong sa Dios, makadawat usab unta sila sa tinuod nga kapahulayan. Kapahulayan alang silang mga kalag ug tinuod nga kahayahay. Apan ang problema, mawala nila kini buhata. Ug unsay angay buhaton niadtong nakadawat nini nga kapahulayan ug kahayahay? Sama sa gingon, hatagi og pahulay ang gikapuyan. Daha mga tao diri sa kalibutan ang kinahanglatong kaluy-an. Sila nga gikapuyan, gibug-atan og wala nay kusog og napiit sa sala. Apan kanila nga nakaagi sa tinuod nga kapahuwayan o nakadawat sa kaginhawaan nga gihatag sa Dios, kinahanglan nato ipakita dito sa mga tao nga naglupaypay og atong isangyo dito kanila ang kapahulayan. Mao kini ang kinahanglatong buhaton. Apan ang problema, wala nila dawata ang pulong. Mao dinhi sa verse 13, Isaiah 28 verse 13, tungod niini ang pulong ni Jehovah alang kanila mao ang sugo ibabaw sa sugo, sugo ibabaw sa sugo, latid lagda ibabaw sa latid, lagda ibabaw sa latid, dinhi kay Jotay didto kay Jotay. Aron sila mangadto og mga hayang og mabali og mahimbal balag-ongan og mabitik. Ang Diyos kay padayon nga nagsulti sa pareho nga pamaagi, balik-balik. Balik-balik siya nga pahimangno. Kung sila naminaw kay ang pulong kay mao ang kaginhawaan, apan wala sila naminaw. Mao nga grabe ang mga sangputanan. Ang Biblia nag-ingon, sila moadto og mga hayang og mga bali, mabitik og madakpan. Simple ra ang sulod. Karon, gusto nga atong tagdon ang pipila ka mga butang. Pinaagi niini atong makita nga ang kinaiya sa biblikanhon pagtulunan mao kini balik-balik.
Ang pagsubli sa pagbalik-balik maoy timaan sa Biblia. Bisan tuod maayo ang pagpaminaw sa ang mga pulong nga balik-balik. Kini nga talata kay tin-aw nga nag-ingon nga makalilisang ang mga butang ang mahitabo niadtong nagasalikway nini. Apan niadtong tinuod nga midawat sa balik-balik nga pagtulunan, duha ka pangutana, butang ang gihatag og unsa man kini? Pahulay o kahayahay. Og unsa ang mahitabo sa tawo nga adunay kapahulayan og kahayahay? Makita nila ang mga naluya og pinaagi sa pagpaambit sa kapahulayan og kahayahay nga ilang nadawat usab, makahimo sila sa pagbuhat sa pagluwas og pagpalig-on kanila. Simple lang kini. Apan atong tagdon kini mga butanga. Sa verse 9, giingon, kinsa man ang iyang tudluan og kaalam, kinsa man ang iyang pasabton sa balita. Sila ba nga gipaninguha sa mga dughan? Ang punto mao, siya nagsulti lamang sa mga butang nga sayon sabton. Sila ba nga mga gilutas? Sila ba nga mga gipaninguha sa mga dughan? Nagpasabot nga siya misulti sa simple nga paagi nga bisan ang mga bata makasabot niini. Nakaibalo mo, adunay mga tawo nga naghimo nga sa Biblia nga komplikado. Gibati gyud nako nga ang kasakit sa akong kaugalingon. Dili sayon alang kanako ang pagsulti sa simple. Bisan pag naningkamot gayud ako. Apan sa pagkatinuod, ang simple nga sinultihan usa ka maayong butang. Labing maayo nga mosulti na lang sa simple nga paagi nga bisan ang bata makasabot nini. Tungod kay ang mga tawo maglisod sa pagsabot, ang rason nga ang Biblia nagamit og mga sambingay og nagpakita og daghang pananglitan kutob sa mahimo, mao ang paghimo sa kahulugan niini nga sayon sabton. Gusto sa Dios nga ang tanan maluwas. Mao nga gihimo niya yano kaayo ang tubag. Sa dihang naminaw kami sa among Bible seminar, nagunahuna kami. Unsaon man nga makadungog ni ana ang usa ka tawo og dili maluwas? Ang Ginoo namatay sa krus og nahuman ang tanan. Ang kinahanglan nimong buhaton mao ang pagdawat niini. Mao nga sa Mateo chapter 18 si Jesus gibutang niya ang usa ka bata sa ilang taliwala og mingon. Og mingon sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo nga kung dili ka mo mamalik sa pagkabata, dili gid ka makasulod sa gingharian sa langit. Ngano nga mingon siya, dili ka gayud makasulod sa gingharian sa langit kaysa yon ra ang tubag. Kinahanglan nimo nga dawaton ang gasa nga giandam sa Dios. Bisan sa daang tugon, kinsa man ang iyang pasabton sa balita, sila ba nga mga gipaninguha sa dughan? Ang mga propeta nagpadayon sa pagsulti sa mga butang nga nahibalaan na. Mao nga gingon, sugo ibabaw sa sugo, sugo ibabaw sa sugo, lagda ibabaw sa lagda, lagda ibabaw sa lagda. Gisulti niya ang parehas nga mga butang balik-balik. Nakaila ko ug usa ka tawo nga naluwas human naminaw sa single week sa Bible seminar sa 100 ka beses. Ningon siya, naminaw ko sa daghang Bible seminar 100 ka beses, usa ka tapusan naluwas ko. Nakuratan ko. Dahil insidente, miadto ko sa usa ka regional sa simbahan alang sa usa ka Bible seminar ug nakaila ko usa ka tawo nga miingon naluwas na siya human naminaw niini og 200 ka beses. Human siya nagpamatuod, gipangutana nako siya og naminaw bagay siya sa 200 ka beses ug miingon siya tinuod kini. Ang pagpamati sa Bible seminar sulod sa usa ka semana nga 2 ka gatos ka beses nagkinahanglan og dahang oras. Bisan pa niana, nalipay ko nga nadawat niya kini. Ug nalipay gyud ko nga nakasabot siya pinaagi sa balik-balik nga pagpamati. Kung wala niya kini nasabtan, kini usa ka dakong problema. Sama sa giingon ang mga propeta sa daang tugon balik-balik nga naghatag og lagda ibabaw sa lagda, sugo ibabaw sa sugo. Tungod kay ang matag tawo adunay pareho nga panginahanglan, gipasabot sa mga propeta kung ngano nga dili sila makasimba sa mga Diyos-Diyosan. Kung tan-awon sa Biblia, dili badaghang mga bersikulo nga nag-ingon dili ka magsimba sa mga Diyos-Diyosan. Bot ipasabot balik-balik nila kining gisulti balik-balik. Gibuhat nato kini kay nahadlok kita nga ang mga tawo kay mapakya sa pagsabot sa ebanghelyo.
Alang ni atong wala makasabot, daghang mga bersikulo sa tibok Biblia nga naghisgot kabahin sa dugo ni Jesus ang nagpasaylo sa atong mga sala. Busa nakigsulti kita kanila aron matabangan sila nga masabtan pagayo ang kamatuoran nga gitubos sila sa Ginoo. Alang ni adtong wala mahibalo nga makasasala, daha mga pulong sa Biblia nga nagpadayag sa atong makasasalang kinaiya. Busa atong kuhaon kini og isulti kanila balik-balik. Karon normal kini. Kini ang husto nga paagi, gihimo kini sa daang tugon ug usab sa bag-ong tugon. Kung imong basahon ang mga sulat ni Pablo, imong makita ang parehas nga mga tema nga makita balik-balik. Atong makita ang mga pagsubli-subli mismo usa ka matahom nga butang. Maayo unta kung ang pulong gisubli hantod nga madungog kini sa tawo, dawaton nila sa ilang kaugalingon ug pilion ang dalan sa masinugtanon, dili bahusto kana. Aton tan-awon sa Biblia sa Pilipos chapter 3. Pilipos chapter 3 verse 1. Pilipos chapter 3 verse 1. Sa katapusan mga igsoon ko, kalipay kamo sa Ginoo, ang pagsulat kaninyo sa mao gihapong mga butang sa pagkamatod alang kanako dili mabudlay apan alang kaninyo kaligunan. Adunay usa ka tawo nga human mataw pag-usap mibiya sa simbahan ug mibalik paglabay sa daghang katuigan. Human maminaw sa usa ka sermon siya miingon, parehas gihapon kini sa kaniadto. Ang iyang gipasabot ang samang butang nga iyang nadungog kaniadto giwali gihapon karon. Syempre, mao kini ang angay natong isulti. Dili kini angay nga mausab, dili ba? Ang uban moingon, parehas ra gihapon ang ilang gisulti balik-balik. Sa tinuod lang, kini usa ka maayong butang. Ang kamatuoran nga ang mga samang mensahe kanunay nga gisubli-subli usa ka ebidensya nga ang kamatuoran wala madaot. Karon atong tan-awon sa ikaduhang Pedro chapter 1. Ikaduhang Pedro chapter 1 verse 12. Ikaduhang Pedro chapter 1 verse 12. Atong basahon kini pagdungan. Busa ako maandam sa kanunay sa pagpahinomdom kaninyo nining mga butanga bisan kini himbaluan na ninyo o gipalig-on kamo sa kamatuoran nga anaa kaninyo. Busa bisan pa nga nahibalaan na ninyo kini nagpasabot nga ang mga balaan nahibalo sa sulod sa mensahe ni Apostol Pablo ug nagtukod na sa kamatuoran. Ako naandam nga kanunay sa paghinomdom kaninyo nining mga butanga bisan kini himbaluan na ninyo ug gipalig-on kamo sa kamatuoran nga anaa kaninyo. Ako kini naghisgot sa pagkinahanglan nga balik-balikon kini hangtod nga maiokit sa tuksak inyo mabukog. Busa ako naandam sa kanunay sa pagpahinomdom kaninyo sa nini mabutanga. Judas chapter 1 verse 5. Aron buot nga ipahinomdom kaninyo bisan himbaluan ninyo ang tanang mga butang sa makao sa alang sa gihapon aron buot ko nga ipahinomdom kaninyo. Kung atong kuptan ang atong nadungog gikan sa sinugdan at sa atong kaluwasan hangtod sa katapusan, kini kay mahimong panalangin sa katapusan. Karon atong tan-awon sa unang Juan chapter 2 verse 24. Unang Juan chapter 2 verse 24. Atong basahon, busa alang kaninyo ang hindunggan ninyo sukad sa sinugdan ibilin diha kaninyo. Kung ang hindunggan ninyo sukad sa sinugdan managpabilin diha kaninyo, kamo magpabilin diha usab diha sa anak ug sa amahan. Busa alang kaninyo hindunggan ninyo sukad sa sinugdan ibilin diha kaninyo. Ug atong basahon sa chapter 23. Chapter 3 verse 23. O kini mao ang iyang sugo nga motuo kita sa ngalan sa iyang anak nga si Jesucristo ug maghigugmaay kita ang usag-usa ingon sa gisugo niya kanato. Mao gyud kini ang nadungog sukad pa sa sinugdan. O kini mao ang iyang sugo nga motuo kita sa ngalan sa iyang anak nga si Jesucristo. Kini nagtumong sa pagtuo kang Jesus ug klaro nga
pagkatao pag-usab ug maghigugmay kita ang usag-usa ingon sa gisugo niya kanato. Mao kini ang atong nadungog sukad pa sa sinugdan. Busa alang kaninyo ang hindunggan ninyo sukad sa sinugdan ibilin diha kaninyo. Kung ang hindunggan ninyo sukad sa sinugdan managpabilin diha kaninyo kamo managpabilin usab diha sa anak ug sa amahan. Busa importante nga balik-balikon kini. Ngano man kay dali ra makalimot ang mga tawo. O ang importanteng kamatuoran kinahanglan nga balik-balikon og ikulit sa atong mga kasing-kasing. Dili lang nato kini masabtan sa atong utok, apan kinahanglan natong itanom kini sa atong kasing-kasing og ibutang kini sa sulod nato aron kini mahimong hingpit nga atoa. Busa aron makadawat sa kaluwasan pinagi sa grasya sa Ginoo og kadtong naluwas maghigugma ay sa usag-usa og magpadayon sa pagsangyaw niining maayong balita. Kung kita mo barog sa atubangan sa Ginoo kini matawag nga labing bulahan nga kinabuhi. Apan sa Isaiah chapter 28 giisip sa mga tawo kini balik-balik nga pagtulunan nga walay bili. Naghuna-una sila nga kini binata lang ug wala nila kini dawata. Ang kinabuhi nining matang sa tawo mahimong miserable. Nahimong miserable. Karon atong tan-awon pag-usab sa Isaiah chapter 28 verse 13. Isaiah chapter 28 verse 13. Tungod niini ang pulong ni Jehova alang kandila mao ang sugo ibabaw sa sugo, sugo ibabaw sa sugo, latid ibabaw sa latid, latid ibabaw sa latid, dinhi madyutay didto madyutay. Nagpadayon sila sa pagbuhat niini apan maayo kung ilang dawaton kini unsa may mahitabo kung dili nila kini dawaton. Gingon sa verse 13 aron sila mangadto. Daw maayo nga sila mulakaw apan samtang sila mulakaw unsa may nahitabo ug talikod ug sa katapusan sila motalikod ug sa dihang mahulog ka sa sayop nga dalan ikaw kay maguba ug mahulog. Siya kay nagsulti parihara kini human makadawat sa kaluwasan bisan human makadawat sa kaluwasan samtang naminaw ka sa pulong sa Dios ang Ginoo nagpadayon sa pagtudlo sa tanan. Maayo kumubiya ka sa sayop nga dalan apan kadtong nagpadayon sa ilang kaugalingong dalan hangtod sa katapusan kalit silang mapukan. Mudaog ba ang Biblia o mudaog ba ang akong kaugalingon nga mga huna-huna? Kanunay nga mudaog ang Biblia. Ang tawo nga musupak sa pulong sa Biblia sama sa tawo nga musupak sa usa ka dakong bukid. Gitandi sa Biblia ang usa ka hampak sa pulong sa langit ug yuta. Tungod kay ang matarong nga pulong sa Dios sama sa usa ka dakong bukid. Ang tawo nga musupak sa pulong sa Dios sama sa tawo nga mabunal ang iyang ulo sa usa ka dakong bato. Ang hinungdan nganong giingon ko kini kay ang Isaiah chapter 28 mahitungod kang Jesus. Atong tan-awon ang verse 16. Verse 16 Isaiah chapter 28 verse 16 busa mao kini ang giingon ni Jehova aniya karon gibutang ko sa Zion alang sa usa ka patukuranan ang usa ka bato ang usa ka sinulayan nga bato ang usa ka bililhon nga bato sa pamag-ang sa patukuranan nga malig-on kadtong moto dili madali. Busa mao kini ang giingon ni Jehova aniya karon ibutang ko didto sa Zion alang sa usa ka patukuranan ang usa ka bato dili duha ka bato kundi usa ka bato. Kinsa kining usa ka bato? Si Jesus. Ang usa ka bato nagpasabot nga si Jesus mao lamang ang manluluwas. Gibutang ko didto sa Zion alang sa usa ka patukuranan ang usa ka bato. Ang patukuranan sa atong Biblia mao si Jesus ug ang patukuranan sa atong kinabuhi mao si Jesus. Ang usa ka sinulayan nga bato si Jesus nakapasar sa pagsulay. Mao nga sa Mateo chapter 4 sa dihang gisugdan ni Jesus ang iyang ministeryo sa publiko, gitintal siya sa yawa. Si Jesus mingon sa Mateo chapter 4 verse 7, nahisulat na. Sa verse 10, nahisulat na. O gibuntog niya ang tanang mga tentasyon pinagi sa pulong. Pinagi sa pagpasar sa pagsulay, na matud-an din nga si Jesus kwalipikado nga mahimong manluluwas. Siya usa ka nasulayan nga bato, usa ka bililhong bato.
usa ka bilihong bato. Mao nga si Jesus mao ang mutya taliwala sa mga mutya. Mao nga sa libro sa Hageo, si Jesus gitawag nga bahandi sa tanang kanasuran. Ang bahandi sa tanang katawhan ining kalibutan na mao si Jesus. Usa ka bilihong bato, usa ka mutya ug usa ka sigurado nga pundasyon. Kinilig-on kaayo nga dili kini mabungkag. Busa dinhi siya nga mutuo. Nagpasabot nga mutuo una. Dili matarog. Unsay bot ipasabot nini? Aron masabtan kini nga bersikulo gitkutlo sa bag-ong tugon. Busa atong tan-awon kini sa makadjot sa unang Pedro chapter 2. Unang Pedro chapter 2 verse 4 hangtod sa 8. Unang Pedro chapter 2 verse 4 hangtod sa 8. Atong basahon. Nga kaniya manuol kamo sa batong buhi nga sa pagkamatuod gisalikway sa mga tao apan sa Dios pinili hamili. Kamo usab ingon nga mga batong buhi ginatukod kamo nga usa ka balay nga espirituhanon, usa ka pagkasaserdote nga balaan aron maghalad kamo sa mga halad nga espirituhanon nga nahamutan sa Dios pinagi kang Hesukristo. Kay nahamutang sa sulat ania karon gibutang ko sa sayon ang usa ka pangulo nga bato sa pamag-ang pinili hamili og ang motuo kaniya dili maulawan. Busa alang kaninyo nga nagatuo mao ang pagkahamili apan sa mga dili matinuhoon ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kini mahimong ulo sa pamag-ang og bato sa pagkapandol og bato sa kangilad kay sila nahipandol tungod sa pulong sanglit dili masinugtanon sila og diha niana usab tudlo. Kini nag-ingon gisalikway sa mga tao. Si Jesus miani sa yuta sa Israel 2,000 ka tuig na ang milabay. Apan unsa man ang gibuhat sa kadaghanan, gisalikway nila si Jesus. Gisalikway sa mga tao apan sa Dios pinili hamili. Kamo usab ingon nga mga batong buhi usa ka bililhong bato og nahimong buhing bato. Nga kaniya manuol kamo sa batong buhi. Tuguti ang inyong kaugalingon nga matukod isip espirituhanon nga balay. Busa kung kita tinuod nga motuo kang Jesus, kita mga patay nga bato nga nakadawat sa kinabuhi ug nahimong buhi nga bato. Busa sa verse 6 sama sa gisulat ania karon iga butang ko sa sayon ang usa ka pangulo nga bato sa pamag-ang pinili hamili ug ang motuo kaniya dili maulawan. Unsa ang nahitabo niadtong motuo? Ug bisan kinsa nga motuo kaniya dili maulawan. Sa ato pa, kinahanglan kitang motuo kang Jesus ug mudawat sa kaluwasan. Apan unsa may mahitabo niadtong wala maluwas? Sila mapandol, mabitik, malaglag ug matumba. Usab, unsa may mahitabo kung dili sila motuo ug ang motuo kaniya dili maulawan. Apan kadtong dili motuo maulawan. Apan unsa nga klase sa kaulawan kini? Klaro nga gingon dinhi nga kini walay katapusang kaulawan. Atong tan-awon sa Daniel chapter 12. Daniel chapter 12 verse 2. Verse 2. Daniel chapter 12 verse 2 atong basahon. Og ang daghan kanila nga nangatulog sa abog sa yuta mahigmata ang uban ngadto sa walay katapusang pagtamay. Kini nagingon dinhi og ang daghan kanila nga nangatulog sa abog sa yuta mahigmata adunay mga moambit sa pagkabanhaw ang uban ngadto sa walay katapusang pagtamay. Sila maulawan apan unsaon ngadto sa walay katapusang pagtamay. Walay katapusang pagtamay. Walay katapusang pagtamay. Sila maulawan. Sa wala pa makasala si Adan ug si Eva, hubo sila apan wala sila maulaw. Miabot ang kaulaw tungod sa sala. Karon ang mga sala sa mga wala mabatuni sa dugo ni Jesus hingpit nga ipadayag sa atubangan sa buhing Dios. Ang tanan nila mga sala nga nahimo ug ang konsensya nagpadayon sa pagsulti. Kung limpyo ang konsensya, ang usa ka tawo
nahibalo kung unsa ka makaululaw ang sala. Apan kung ang konsensya mahimong walay pulos, unsa mahitabo, wala gid sila mahibalo nga ang kaulaw makaulaw. Apan kung mubarog sila sa atubangan sa hukmanan sa Dios, sila paghukman og ilabay sa impierno. Sila anaa sa kahimtang diin ilang mabati kung unsa ka makaululaw ang ilang sala. Ug kana mulungtad hangtod sa hangtod. Busa ang uban moadto sa kaulaw. Kini nagpasabot nga ang sala hilabihan makaululaw, ug kini nga makaulaw nagpadayon hangtod sa hangtod. Mao kini ang kahulugan. Kadtong dili mo tuo pagabutangan sa walay katapusang kaulawan. Ug ang tanan nga maluwas, sadyang sila mabanhaw, ang ilang pagkabanhaw mahimayaon sama sa liso nga mahimong bulak, sama sa ulod nga mahimong alibangbang. Apan kadtong wala maluwas, mabanhaw sa makalilisa nga paagi. Sigurado nga sila mabanhaw sa makalilisa nga paagi. Kay human gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta sa Genesis chapter 1, unsa may iyang gisulti sa dihang makita niya kini? Genesis chapter 1 verse 31, kini maayo kayo. Kini nagpasabot nga, kini matahom kayo. Ang Dios usa ka matahom nga binuhat. Ang kaatbang sa katahom mao ang kangilad, ug ang kangilad miabot human sa sala. Human sa pagkahulog ngadto sa sala. Human gitunglo sa Dios ang yuta, migawas ang mga butang nga makalilisang. Giisip ba nato ang bitin nga matahom? O kini ba dulumtanan kanato? Katingad-an ang pag-ingon nga ang bitin kay matahom. Matahom ba ang bitin? Ang ipis ba kay matahom? Dili. Ang mga binuhat nga nahigugma sa kangit-ngit dulumtanan. Matahom ba ang alupighan? Dili. Busa ang mga wala maluwas mabanhaw sa usa ka mangilad kaayo nga porma. Kay Jesus miingon, Mateo chapter 25 verse 41, unya magaingon usab sa mga nahawala, pahalayo kamo kanako mga daotan ngadto sa kalayo nga walay katapusan nga gitagana alang sa yawag sa mga manulunda niya. Ang tunglo usa ka ngilad nga kahimtang makaululaw alang sa usa ka tawo nga mahimong ingon ni ana nga kataw-anan. Kung ang usa ka tawo kalit nga mataptan og sanla, unsa ka makaululaw kana? Makaululaw usab kung adunay kangilad nga makita sa usa sa nawong sa usa ka tawo. Ang mga dili luwas mabuhi ang sa hangtod sa kangilad. Nagpasabot kini nga sila magantos sa kaulawan. Magantos sa kaulawan. Karon atong tan-awon pag-usab ang Isaiah chapter 28 verse 16. Isaiah chapter 28 verse 16. Busa mao kini ang giingon ni Jehova, ania karon gibutang ko didto sa sayon alang sa usa ka patukuranan ang usa ka bato, ang usa ka sinulayan nga bato, ang usa ka bililhon nga bato sa pamag-ang patukuranan malig-on kadtong moto dili magadali. Kinahatok kining tuuhan, ang dili magdali nagpasabot nga dili mapanik o malibog. Kadtong moto dili matarog. Ngano? Unsay mahitabo kung ang usa ka tawo mamatay nga walay pagtuo? Gingon sa awit 73 verse 19, naunsa nga sa pagkadali sila mahimo usa ka awaaw nga ut-ut gayud sila uban ang mga kalisang. Sa higayon nga usa ka tawo moagi sa kamatayan, sila kay makuratan ngano man nga ingon niya na ang kurat o kahadlok ang pagdali sa paglihok. Nagpasabot nga wala sila mahibalo kung saan buhaton. Kung sila moagi sa kamatayon, ila masabtan nga ang Dios buhi gayud. Labaw sa kamatayon naghulat ang kahangturan nga paghukom ug walay katapusan nga kalayo. Sila mahadlok, malibog ug dili mahibalo unsay buhaton. Kung sila moagi sa paghukom ug mosulod sa impierno, unsa sila kalisang? Mao kini ang mahitabo. Nga mobarog sa atubangan sa hukmanan, sila moingon, Ginoo, wala baka nakaila ka namo? Daghan ang magaingon kanako niadto adlaw, Ginoo, wala ba kami nagpanagna tungod sa imong ngalan? Ug tungod sa imong ngalan gihingilan namo ang mga yawa, ug tungod sa imong ngalan ginabuhat namo ang daghang mga katingalahan. Wala ba ka makaila ka namo? Kami matinud-anon nga mosimba. Gisulti ba niya nga kita kay motambong nga makugihon o motuo nga binuang? Kung ang tawo dili motuo ug makadawat sa kaluwasan, sila maulaw ug mahadlok hangtod sa hangtod. Kung sila mahibulag sa Ginoo, sila maglibog ug dili mahibalo unsay buhaton. Katon dili mo dawat sa klaro nga pulong sa Dios adunay nawala sa kinabuhi. Wala sila mahibalo sa tinuod nga kapahulayan. Wala sila makasabot sa kapahuluyan sa kalag.
ni sa tinuod nga kahupayan o kalipay. Nganong nahitabo kini? Ngano nga wala sila mutuo? Ngano nga wala sila naminaw pag-ayo sa pasidaan sa Dios? Sa Isaiah chapter 28 atong makita nga sila nahubog sa laing butang. Nahubog sila sa laing butang. Wala sila nakasabot sa tinuod nga kapahulayan sa kalag. Nganong man? Tungod kay sila kay nahubog sa lain nga butang. Wala sila nakasabot sa kapahulayan sa kalag. Nganong nahitabo kini? Nganong wala sila nagtuo? Isaiah chapter 28 atong makita na hubog sila sa lain nga butang. Karon atong tan-awon sa Isaiah chapter 28 verse 1. Isaiah chapter 28 verse 1. Alaot sa purong-purong sa pagpalabi-labi sa mga palahubog sa Ephraim ug sa nagakalawas nga bulak, nag-ingon nga sila hubog. Sa Isaiah chapter 5 verse 11, alaot niadtong mosayo sa pagbangon sa kabuntagon aron sila managhubog sa maisog nga mga ilimnon. Alaot niadtong managtukaw sa tibuok nga kagabihon hangtod sila mainit sa bino. Murag literal nga nakainom sila og daghang mga bino. Apan labaw pa niya nahubog sila sa mga bakak nga pagtulunan. Nahubog sila sa sayop nga pagtulunan. Murabag sila kinakainom og daghang mga bino. Karon atong tanawon sa Isaiah chapter 29. Isaiah chapter 29 verse 9 hangtod sa 14. Naghulat kamo og manghibolong, panagkalipay kamo og managbuta kamo, sila maghubog apan dili sa bino, sila managsamparay apan dili sa maisog nga ilimnon. Kay gibubo ni Jehova sa ibabaw kaninyong espiritu sa paghinanok ug gipiyong ang inyong mga mata, ang mga manalagna ug ang inyong mga ulo, ang mga magtatag na iyang gitabunan. Ug kaninyo ang tanan panan-awon masama sa mga pulong sa usa ka basahon nga pinatikan nga gihatag sa mga tawo niadtong mga maalam nga nagaingon, asahar kini manglipoyo ako kanimo, ug siya magaingon, ako dili makahimo kay kini gipatikan og basahon. Igatunol ni adtong dili maalam nga nagaingon, basaha kini, ako nangaliw po kanimo og nagaingon, ako dili maalam. Og ang giingon niini giingon nga kini nga katawhan na nagpaduol kanako og pinaagi sa ilang baba og pinagi sa ilang mga ngabil na nagpasidungog kanako, apan gipahilayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako ug ang ilang pagkahadlo kanako maong usa ka sugo sa mga tawo nga gitudlo kanila. Busa ani karon ako nga nagpadayon sa pagbuhat og usa ka katingalad-an nga buhat sa taliwala ning katawhan, bisan ang usa ka katingalahang buhat, usa ka kibulungan ug ang kaalam sa ilang maalamon nga mga tawo mahanaw og ang pagsabot sa ilang buot nga mga tawo magtago. So verse 13, pinagi sa ilang baba ug pinagi sa ilang mga ngabil na nagpasidungog kanako, apan gipahilayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako. Tungod kay ang Dios Espiritu, kung ang kasing-kasing kalag wala gitumong ngadto kaniya, walay bisan unsa nga masabtan. Sa diha lamang ang tawo kay mangita kaniya sa tibuok niyang kasing-kasing nga ang pagsabot moabot, o ang ilang kahadlok kanako mawang usa ka sugo sa mga tawo nga gitudlo kanila. Sila unta makadawat sa pagtulunan sa pulong sa Dios. Apan tungod kay ang ilang kasing-kasing napuno sa pagtulunan sa tawo, sila nahubog sa mga sugo sa mga tawo. Busa bisan nagbasa sila sa Biblia, wala sila masabtan. Ngano nga wala nila madawat ang gibalik-balik nga pagtudlo? Una, sila pagkatinuod hubog sa kalibutan ng kalipay sama sa bino. Ikaduha, ang ilang kasing-kasing layo sa Dios. O ikatulo, nakadawat sila og daghang bakak nga pagtulunan og nahubog sila niini. Tungod niini, wala sila makasabot. Mao nga ang katawhan sa Israel nahulog sa dakong kaalautan. Og sila miingon nga sila adunay laing dalang panan. Adunay sila laing dalang panan. Tungod kay aduna sila laing dalang panan.
Gidawat nila ang lain nga pagtulunan. Daghang mga laing pagtulunan. Atong tanawon sa Isaiah chapter 28 verse 14. Isaiah chapter 28 verse 14 hangtod sa 15. Busa pamatian ninyo ang pulong ni Jehova kamo nga mga mabebeayon nga nagapangulo nining katawhan nga ana sa Jerusalem. Kini nagpasabot nga ang Assyria mosulong sa Israel ug ang Dios mitugot niini nga krisis aron sila maghinulsol. Pero nagsalig ang mga Israelihanon, nagpakig-alyansa kami sa gamhanan nga Ehipto. Nagpromise ang Ehipto nga tabangan kami para luwason kami. Sila adunay bakak nga pagsalig. Bisan tuod ang Israel hapit na malaglag sa Assyria, sila naguna-una, kami maayo ra tungod kay kami adunay Ehipto, ingon nga among dalangpanan. Imbes nga himuon nilang dalangpanan ang Ginoo, naghimo silang laing dalangpanan. Ingon nga resulta, ang Israel nailalom sa paghukom. Naa sila sa ilalom sa paghukom, pinaagi sa Assyria. Karon sa Isaiah chapter 28, unsa ang kinahanglan nga balik-balik nga buhaton ni adtong tinuod nga nakadawat og mituo sa pagtulunan? Ang Biblia naghisgot og duha ka butang. Isaiah chapter 28 verse 12, kini mao ang pahulay, hatagin ninyo og pahulay siya nga gikapuyan og kini mao ang makapahayahay. Kini usa ka hinungdanon kayo nga pahayag. Kung ang usa ka tawo modawat lamang sa gibalik-balik nga pagtulunan sa Dios, kini usa ka simple kayo nga mensahe. Tuohi. Kung dawaton nimo kini simple nga pagtulunan, unsa ang ihatag kanimo? Pahulay. Mahibal-an nimo ang tinuod nga kapahulayan. Ang atong gikinahanglan mao ang kapahulayan. Sa Job chapter 7, si Job nawad-an sa tanan niyang kabutangan, ang tanan niyang napulo ka anak kay nangamatay ug ang tibuok lawas niya kay nalukop sa sakit sulod sa pipila ka buwan. Unsa ba gayud ang gusto sa nagantos nga si Job? Sa diha nga kita ana sa kasakit, atong mabati og maayo nga ang gikinahanglan mao ang pagpahulay. Dili ba? Nagkinahanglan kita og pahulay sa adlaw-adlaw nga kinabuhi og nagkinahanglan kita og tinuod nga pahulay alang sa kalag. Ang pagpahulay mao'y usa ka importante kayong tema sa tibuok Biblia. Mao kini ang kapahulayan sa atong kalag. Mao kini ang tinuod nga kapahulayan. Mao kini ang pinaka-importanteng paksa sa Biblia. Atong tanawon Job chapter 7. Job chapter 7 verse 1 hangtod sa 6. Atong basahon, ang tawo wala bay panahon sa pagalagad diha sa ibabaw sa yuta. Dili ba ang iya mga adlaw sama sa mga adlaw sa usa ka sinuhulan? Ingon sa usa ka sulugoon nga nagtinguha sa dako wayamot sa anino, o ingon sa usa ka sinuhulan nga nagapangita sa iyang suhol, ingon man ako gihimo aron mahiagom sa mga bulan sa kaalaot og mga gabi nga makapuol gitudlo kanako. Sa magahigda ako magaingon, anos pa ako mobangon og ang gabi imoagi og kanunay ra akong magaliso-liso hangtod sa pagmanagbanag sa adlaw. Ang akong unod naputo sa mga ulod ug sa mga abog nga tibukol. Ang akong panit namoto og makaluod, ang akong mga adlaw labing matulin kaysa lansadera sa maghahabol og sa natapos nga walay paglaom. Sapagkat tinuod adunay usa ka klase nga sagubat sa kinabuhi sa tawo, sapagkat tinuod halos walay henerasyon nga wala makasinati gubat. Dili ba ang iyang mga adlaw sama sa mga adlaw sa usa ka sinuhulan? Ang usa ka sinuhulan nga trabador nagtrabaho pag-ayo. Kapoy kaayo ang tawo nga mabuhi sa matag adlaw sa pagpangita sa panginabuhi nga nangandoy nga moabot ang kagabihon sa dili madugay aron sila makapahulay. Ingon sa usa ka sulugoon nga nagtinguha sa og dako nga uyamot sa anino. Ang usa ka ulipo nangandoy sa kagabihon tungod sa kinabuhi nga malisod. Gusto sila nga mopahulay. Ug ingon nga usa ka sinuhulan nagpangita sa iyang suhol. Human sa pagtrabaho sa tibuok adlaw, unsa ang iyang gusto? Gusto niya nga
gusto niya ang sweldo, gusto niya og bayad. Ingon man ako gihimo aron mahiagom sa mga bulan sa kaalaot. Si Job naganto sa sakit sa tibuok lawas. Gusto na lamang nga mopahulay. Sa magahigda ako, magaingon, kanus apa ako mo bangon? Magbalik-balik sa tibuok nga gabi hangtod sa kaadlawon. Sa kinabuhi, sa daghang mga hinungdan, pisikal o espirituhanon, kinahanglan nato ang pahulay. Nganong mianhi sa Jesus? Mianhi siya aron sa paghatag sa tinuod nga kapahulayan. Sa Hebreo chapter 4 verse 4, kay siya nag-ingon sa laing bahin mahitungod sa ikapito ka adlaw. Sa ingon niini, og ang Dios mipahulay sa tanan niyang mga buluhaton sa ikapito ka adlaw. Ang Dios mipahulay apan sa dihang nakasala si Adao ug si Eva, naguba kining kapahulayan. Bisan si Jesus miingon sa John chapter 5 verse 17. Apan si Jesus mitubag kanila, ang akong amahan nagabuhat bisan hangtod karon ug ako nagabuhat. Ang mga Israelihanhon naganto sa dito sa Egypto sulod sa 430 ka tuig. Dayon si Moises ang nanguna kanila sa Exodo. Human sa kamatayon ni Moises, si Josue nahimong pangulo ug nangulo kanila sa pagpanag-iya sa yuta sa Kanaan. Nga tin-aw nga nagpahayag ni ana nga yuta ingon usa ka dapit nga kapahulayan. Apan bisan tuod si Josue giingon nga naghatag kanila sa kapahulayan, daghang tuig sa ulahian ang Dios nakigsulti pag-usab kan David kabahin sa kapahulayan. Kung ang kapahulayan nga gihatag ni Josue tinuod nga kapahulayan, ngano nga ang Dios naghisgot og laing kapahulayan pinaagi ni David human sa taas nga panahon? Busa, ang uban nga gihatag ni Josue sa mga Israelita mao'y usa lamang ka landong sa pahulay. Laing butang ang tinuod nga pahulay. Ngano nga si David misulti pag-usab mahitungod sa kapahulayan? Kini mao ang pagtudlo sa tinuod nga kapahulayan nga moabot pinaagi kang Hesukristo. Kung mao unsa man nato pagsulod nining kapahulayan nga giandam ni Jesus, mosulod kita dinhi sa dihang kita motuog maluwas. Kana nagpatin-aw niini atong tan-awon sa Hebreo chapter 4, ang pahulay gihatag kung kita motuo. Atong tan-awon Hebreo chapter 4 verse 7. Hebreo chapter 4 verse 7 hangtod sa 9. Nagatudlo siya pag-usab og usa ka adlaw, karong adlaw nagaingon pinaagi kang David sa human sa hataas nga panahon, bisan ingon sa gisulti niya kaniadto, karong adlaw kung makadungog kamo sa iyang tingog, dili ninyo pagtig-ahon ang inyong mga kasing-kasing, kung si Josue mihatag pa kanila og kapahulayan, wala unta siya magsulti mahitungod sa laing adlaw. Busa, nagapabilin pa ang kapahulayan nga sa adlaw nga igpapahulay alang sa katawhan sa Dios. Og sa verse 3, sa Hebreo chapter 4 verse 3, kay kita ngaming tuo makasulod niya tong kapahulayan bisan ingon sa gisulti niya, sumala sa akong gipanumpa tungod sa akong kaligot-got, dili sila makasulod sa akong kapahulayan bisan pa ang mga buhat mga human sukad sa pagtukod sa kalibutan. Ug niining bahin na usab, dili sila magsulod sa akong kapahulayan. Ngano nga gisulti kini pag-usab? Kung ang kapahulayan nga gihatag ni Josue mao ang tinuod nga kapahulayan, ang Dios dili na unta maghisgot sa laing kapahulayan pinaagi kang David. Kung mao unsa nga klase nga kapahulayan kini? Kini mao ang kapahulayan nga gihatag pinaagi ni Hesukristo. Busa sa verse 9, busa, nagapabilin pa ang kapahulayan nga sa adlaw nga igpapahulay alang sa katawhan sa Dios. Sa verse 10, basaw na to. Kay siya nga nakasulod sa iyang kapahulayan, nakapahulay usab siya sa iyang kaugalingon gikan sa iyang mga buhat, sumala sa gihimo sa Dios gikan sa iyang mga buhat. Dinhi ginaingon nga siya nga nakasulod sa iyang kapahulayan, mihunong sa iyang mga buhat sama sa gibuhat sa Dios. Panalitan, kung adunay duha ka bata nga naanod og ang amahan magaluwas sa usa kanila, makapahulay ba siya tungod kay ang usa na luwas na? Dili siya makapahulay samtang ang usa malumos. Sa ingon ni ana ang mosulod sa iyang kapahulayan, mo pahulay ingon nga ang Dios may pahulay. Kaya kita mosulod niini nga kapahulayan, apan unsaon nato pagsulod niini?
Hebreo chapter 4 verse 3. Kay kita nga aming tuo makasulod niya tong kapahulayan. Kita nga aming tuo makasulod niya tong kapahulayan. Busa unsa na to pagsulod niya ng kapahulayan, sugo ibabaw sa sugo, sugo ug sugo. Samtang nagpadayon kita sa pagpaminaw ni ini nga leksyon, atong masabtan ang dalan paingon sa maong kapahulayan. Si Jesus mao ang bato sa pagpamagang, ang bililhon ug lig-on nga patukuranan. Katong moto dili mapandol, dili maulawan ug makasulod ni ana nga kapahulayan. Sa diha nga kita mosulod ni ana nga kapahulayan, kita tinuod nga nakapahulay. Busa kung ang usa ka katawo makadawat sa kaluwasan, ang tinuod nga kapahulayan gihatag. Mao nga si Jesus mingon niini sa Mateo chapter 11 verse 28 atong tan-awon sa Mateo chapter 11 verse 28 atong basahon usab kini. Atong basahon sa Mateo chapter 11 verse 28. Umari kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan o papahulayon ko kamo. Si Jesus mao ang Ginoo sa Sabat. Walay usa nga wala maghago ug walay usa nga wala magpasan sa palasanon sa sala. Umari kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan o papahulayon ko kamo. Kung adunay moduol kang Jesus ug motan-aw sa krus, unsay mahitabo? Sa John chapter 1 verse 29, tan-awa ang kordero sa Dios nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Sa dihang gipas-an ni Jesus ang kasalanan sa tibuok kalibutan, ang kalibutan, ang usa kay nakasabot nga si Jesus gipas-an usab ang tanan nilang kaugalingong sala. Unsa ang mahitabo? Ang palasanon sa sala mawala og ang kapahulayan alang sa kalag gihatag. Og sa sunod nga verse, sa verse 29, isangon ninyo ang akong yugo kaninyo, ug magtuon kamo kanako, kay ako maaghop ug mapainobsanon sa kasing-kasing, ug makakaplag kamo sa kapahulayan sa inyong mga kalag. Kapahulayan sa inyong mga kalag. Gingon Jesus, pas-ana ang akong pamatok ug pamatok sa kamuhan, mapainobsanon ug magkat-on kamo kanako. Pagkahuman ninyo nga madawat ang kaluwasan, dili ba mo gusto nga makapahulay og jotay ang inyong kasing-kasing ug kalag? Ngano man dili makapahulay og maayo atong kalag, dili makapahulay ang kasing-kasing. Giingon diri kanato sa mga kasulatan, pas-ana ninyo ang pamatok sa pagkamapainobsanon. Dili ba? Samtang nagpaubos ang atong kasing-kasing, dali ra nga atong kasing-kasing nga makapahulay, di ba? Pero sa ang mahitabo, kung mapahitason atong kasing-kasing, lisod kayo nga makapahulay kini. Kung magpataas ang atong kasing-kasing, dili nimo matiis nga makita nga magmadaogon ang uban. Kung magpaubos ta ang atong hunahuna kay makakaplag sa kapahulayan. Kung nakadawat ka sa kaluwasan og na kinabuhi ka nga adunay mapainobsanon, ang imong kasing-kasing kay mahimong kusgan samtang nagpas-an ka sa pamatok sa pagkamapainobsanon nga nagsunod sa Dios. Pero dili nimo kinahanglan basahon nga pas-anon ninyo akong pamatok ug makakaplag kamo og kapahulayan para sa inyong lawas. Pwede nga magpahulay ang ato ang hunahuna, pero dili nato tugutan nga pahulay ang atong lawas. Kinahanglan kita nga himong busy hantod sa ikaduhang pagbalik sa Dios. Sama sa inyong nahibalaan, kanus among pahulay ang atong lawas, magpahulay pag-ayo ang atong lawas sa dihang mobalik ang Dios. Mingon si Jesus, isangon ninyo ang akong yugo kaninyo ug magtuon kamo kanako. Kaya ako maaghop og mapainobsanon sa kasing-kasing. Kung ang kaluwasan kay mahatag, adunay kapahuwayan. O kini nga makadawat sa kapahulayan kay mapalad. Ngano man? Ang wala pa naka-solusyon silang mga sala kay walay tinuod nga kapahulayan. Sapagkat tinuod ang mga nakadawat sa tinuod nga kaluwasan kay nagkaadunay tinuod nga kapahulayan silang kalag. Sa Isaiah chapter 28 sa verse 12,
Kini mao ang pahulay, hatagin ninyo og pahulay siya nga gikapuyan o kini mao ang kapahuwayan. Sa pagkatinud katong mituo kang Hesus ug naluwas dili mahipandol o maulawan. Og bisan pa makaagi sila sa kamatayon dili sila mahigawad o mahadlok. Ug unsa ang gihatag kanila ning kalibutan? Gihatagan sila kapahulayan. Dili lamang ang kapahulayan ang gihatag, kini konektado sa pahuway. Kini mao ang pahulay o kini mao unsa man kini kapahuwayan. Kini nag-ingon nga makapahuway. Tinuod nga sa dihang kita naluwas, gihatag ang kapahulayan ug usab adunay kapahuwayan. Sa dihang si Adan ug Eva nagpuyo sa tanaman sa Eden, adunay tinuod nga kapahuwayan didto. Ug unsa pa ang didto? Adunay kahayahay. Upat kasuba ang gidagayday gikan sa tanaman sa Eden o gikan didto ang suba sa gihon nagkahulugan nga modagayday motubo mobuswak. Tingali ang tanaman sa Eden kay komportable gayud nga dapit. Sa wala pa ang pagkahulog adunay tinuod nga kapahulayan o kahayahay. Apan isip resulta sa sala kana nga kapahulayan nga laglag og ang uban nawala. Apan sa diyang nadawat nato ang kaluwasan unsay nalakip sa kapahulayan, klaro na kung gipahayag kana. Aton tan-awon sa atong Biblia sa mga Buhat chapter 3, Buhat chapter 3. Busa kung gusto ka og malipayong kinabuhi, kinahanglan nga maluwas ka. Buhat chapter 3 verse 19. Busa managhinulsol kamo ug managbalik kamo aron pagapalaon ang inyong mga sala kaysa ingon ni ana moabot ang mga panahon sa kahamugaya gikan sa atubangan sa Ginoo. Busa managhinulsol kamo ug managbalik kamo aron pagapalaon ang inyong mga sala. Kung buhaton nimo kini, kung tinuod nga mapasaylo ang imong mga sala, makakaplag ka og kapahulayan alang sa imong kalag. Kung mao ang panahon sa kahayahay moabot gikan sa presensya sa Ginoo. Busa kung ikaw kay maluwas ang panahon sa kahayahay moabot. Ang kahayahay nagpasabot nga ma-refresh, mapasig-uli, mahupay, matagbaw. Mao kana ang hinungdan nga ang Biblia nag-ingon sa Ecclesiastes chapter 2 verse 23, kay ang tanan niyang mga adlaw makasub-anan man lamang ug ang iyang kasakit kagul-anan. Ang pahayag nga ang kaluwasan moabot kung ang usa ka tawo maluwas, usa ka kamatuoran. Usa kini ka kamatuoran. Mao nga anaa kini nga himno. The sight of yesterday have turned into my song. Maayo unta kung maayo kumukanta og mukanta og usa ka duha ka kanta. Sa wala pa ko maluwas, ang akong paborito nga kanta, ang kanunay na akong gikanta, mao ang "Oh, read Spider standing under the tree. How poorly you look." Ganahan kaayo kun ini nga kanta. Nay panahon nga ganahan kaayo kun ani nga kanta. How poorly you look. Mao nga sa dihang gikapoy ko, kini nga mga pulong kay kanunay nga mogawas sa akong baba. How poorly you look. Ngano man, kay walay solusyon sa unsay moabot human sa kamatayon, di ba? Apan niadtong September 25, 1983, naluwas ko. Naluwas ko gikan sa palasanon sa sala. Mao nga sa dihang nigawas ko human maluwas, mapasalamaton kayo ko. Og samtang nagtuon ko sa mga himno, akong nakita nga ang himno 495 mao ang pinakamaayo. Ang akong kalag nakadawat og grasya, og karon nga akong gisalikway ang kabugat sa sala, bisan kining masulobon nga kalibutan nahimong ng langit. Hallelujah. Atong daygon ang tanan akong mga sala gipasaylo na, og samtang ako nagalakaw uban ang Ginoo, bisan asa ko moadto ang mao ang langit. Kini nga himno tinuod nga adunay kahulugan kanako sa usa ka katingalhang paagi. Busa ang akong kalag nakadawat og grasya. Tungod kay nadawat ko na ang grasya sa Dios, gihawa ko na ang palasanon sa sala. Oo, ang palasanon sa akong sala gihawa na. Bisan kining masulobon nga kalibutan mahimong langit. Hallelujah. Atong dayigon kining tanan nako mga sala, ang tanan nako mga sala gipasaylo na. Og samtang naglakaw ako uban sa Ginoo, bisan asa ako moadto, mao ang langit. Dili ba kini nga kanta sukwahi sa opo lang nga lawa-lawa nga nagabarog sa ilalom sa kahoy?
pagkaloy nimo tanawon lahi gayud kini sakto ba? Sadyang naluwas kita ang panahon sa kalipay gikan sa Ginoo kay miabot sakto ba? Sadyang naluwas kita gikan sa sala kini nagpasabot nga naluwas kita gikan sa silot sa impyerno. Ug tungod kay hingpit na kitang naluwas gikan sa silot sa impyerno, unsa ka makalipay kini? Pagkanindot nga maluwas gikan sa prisuhan human mabayaran ang sentensya. Sa salida nga Papilyon, ang karakter nga si Papilyon na preso sulod sa 13 or 14 ka tuig, di ba? Misulay siya sa pag-ikya sa makadaghang higayon apan wala siya makagawas. Apan human sa 13 or 14 ka tuig, nakalingkawas siya. Isipa kung unsa siya kamalipayon nga nakagawas sa prisuhan human sa 13 o 14 ka tuig nga pagkabilanggo didto. Kay tungod kay naluwas na kita gikan sa walay katapusan nga kalaglagan, walay ikatandi niini. Kini nga kalipay kay mas labaw pa. Atong basahon sa Isaiah chapter 30 verse 26. Labot pa ang kahayag sa bulan mahisama sa kahayag sa adlaw, og ang kahayag sa adlaw pagapilion sa 7 ka pilo ingon sa kahayag sa 7 ka adlaw, sa adlaw nga si Jehova magabaat sa samad sa iyang katawhan ug magaayo sa labod sa ilang samad. Tungod sa ilang pagkadili masinugtanon sa Dios, ang katawhan sa Israel nabihag ngadto sa Babylonia sulod sa 70 ka tuig. Human sa 70 ka tuig nga pagkabihag, pinaagi sa grasya sa Dios, sila gibuhian og mibalik sa yuta sa Israel. Unsa kamalipayon ang katawan sa Israel sadyang sila gibuhian gikan sa ilang 70 ka tuig nga pagkabihag. Busa sa adlaw nga bugkusan sa Ginoo ang samad sa iyang katawhan, ang kahayag sa bulan mahisama sa kahayag sa adlaw. Nakita nila ang kahayag sa bulan bisan sa yuta sa Babylonia. Apan unsa man ang ilang gibati sa pagkakita niini, human sila gibuhian og mibalik sa yuta sa Israel. Unsa man ang hitsura niini sadyang nakita nila kini sa yuta sa Israel human sila gibuhian, mas kahayag kini kaysa sa adlaw. Bisan sa ilang pagkabihag sa Babylonia, nakita gihapon nila ang adlaw. Apan unsa man ang itsura sa mao nga gihapong adlaw, silang pagbalik sa yuta sa Israel, ang adlaw mahimong 7 ka pilo nga mas hayag. Isipa ang usa ka tawo nga nagmasakiton sa sulod sa usa ka tuig, sa dihang naayo sila og nakagawas sa naunang higayon, unsa man ang bation sa kahayag sa bulan, sama kini sa kahayag sa adlaw. Ug ang adlaw mismo mas hayag kini 7 ka pilo nga mas hayag. Parehas ra kini kung kita maluwas og mahimong bag-ong binuhat sa kahimtang sa kaluwasan. Unsa man ang hitsura sa bulan, matahom ingon usab ang adlaw. Paglakaw ka sa dalan og makita ang mga kahoy nga nagasayaw sa hangin, ang tingog sa ilang mga dahon sama sa pagpakpak sa mga kamot nga nagatimbaya kanimo. Unsa ka dako ang atong kalipay sa dihang nakalingkawas kita gikan sa Japan. Human sa 36 ka tuig nga pag-antos, hunahunaan ninyo kini kung unsa kadako ang kahupayan nga gibati sa mga Koreano pagsinggit og manse sa dihang nakalingkawas sila. Ingon man usab kadtong mga naluwas gikan sa silot sa impyerno o nakakaplag sa tinuod nga kapahulayan, adunay tinuod nga kapahuwayan. Sadyang mapasaylo ang ato mga sala. Sa Tito chapter 3 verse 5, giingon pinaagi sa paghuga sa bag-o nga pagkatawo o sa pagbago sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ang naglimpyo kanato og naghimo kanato nga bag-o. Tungod kay ang Espiritu Santo mubag-o sa atong mga kalag, ang kalipay og ang pagpasalamat natural nga mopuno sa atong mga kasing-kasing. Mao nga naihimno. Pasaylo ako dili ko maayo mo kanta pero nakabalo mo ni ani. I've got peace like a river. I've got peace like a river. I've got love like the ocean. I got joy like a fountain. Kung mahibalaan ko paunta, ipaambit ko unta, kinahanglan kong makakaton sa pag-awit. Apan tinod kini, kung kita maluwas, kini nga kalipay magapadayon sa pagpuno sa atong kasing-kasing, maayo nga pamati kini. Sa Jeremiah chapter 31, sa verse 22,
Jeremias chapter 31 sa verse 22 atong basahon, hangtod ba anus-a ang imong paglakat ngadtos ug nganhi, o ikaw nga anak nga babayi nga mo nga masalaypon? Kay si Jehova nagbuhat og bag-ong butang sa yuta, usa ka babayi maga limis sa sulod niya sa usa ka lalaki. Karon atong basahon sa verse 25 ug 26, kay gitagbaw ko ang kalag nga gilaayan og akong gibusog ang tagsatag sa kakalag nga masulobon, dinhi niini akong mahigmata og nakakita og ang akong pagkatulog matamis man kanako. Nabalaka pagay si Jeremias bahin sa gidangatan sa Israel. Apan unya nakadungog siya nga ang Dios nagbuhat og bag-ong butang. Ang kasulatan nag-ingon, kay ang Ginoo nagbuhat og bag-ong butang sa yuta. Og kinsa ang lalaki nga palibutan sa usa ka babayi? Kini si Jesus. Pinagi sa pag-anhi ni Jesus usa ka bag-ong butang ang gibuhat sa kalibutan. Tungod kay kining bag-ong binuhat matuman pinaagi ni Kristo. Sa verse 25 nagingon, kay gitagbaw ko ang kalag nga gilaayan og akong gibusog ang tagsatag sa kakalag nga masulobon. Si Jesus mianhi namatay sa krus og nabanhaw aron pagtuman sa kaluwasan, og kini ang bag-ong butang. Ang ebanghelyo giwali og ang mga tawo giluwas usa-usa. Kini ang bag-ong buhat sa Dios. Mao kini ang hinungdan ngano nga ang bag-ong butang direktang nalambigit sa pagpahiuli sa kalag. Kung ang mga sala sa usa ka tawo mapasaylo, sila adunay hingpit nga kasiguruan og paglaom. Sama sa giingon sa unang Pedro chapter 1 verse 8-9 nga sa wala ninyo hingkit-i inyong gihigugma og nga bisan wala ninyo siya hingkit-i karon, apan sa pagtuo nagakalipay kamo sa hilabihan gayud sa kalipay nga dili maasoy og puno sa himaya, sa pagdawat ninyo sa katapusan sa inyong pagtuo ang kaluwasan sa inyong mga kalag. Kung ang imong kalag maluwas og ang dalan paingon sa langit maablihan pag-ayo, unsa man nga dili ka mapuno sa kalipay? Tungod kay adunay katuyuan bisan kung ang mga Kristiyano nakasinati sa pag-antos, adunay kalipay bisan sa taliwala niini. Sa Roma chapter 5 verse 3 nag-ingon, kung dili nga nagahimaya usab kita sa atong mga kagul-anan. Tungod kay adunay talagsaon nga kalipay kung og kahupayan nga ang Ginoo lamang ang makahatag. Gihatagan niya kita og bag-ong klase sa kusog. Bisan kung ang mga matarong moatubang sa kamatayon, unsa nga naa kanila? Daghan ang miatubang sa kamatayon nga may kalinaw og kalipay. Sa Ecclesiastes 7 verse 1, og ang adlaw sa pagkamatay kaysa adlaw nga natawhan. Giunsa nga ang adlaw sa kamatayon kay mas maayo kaysa adlaw sa pagkatawo sa usa ka tawo, samtang ang kalibutan nagsaulog sa adlaw sa pagkatawo sa usa ka tawo uban ang kumbera. Alang sa mga naluwas, ang adlaw sa kamatayon mao ang angay sa ulog. Ngano man, una-una ako kini nga daw mobiya ka sa Korea aron moadto sa usa ka mas mayong nasod. Kung mobalhin ka sa usa ka mas mayong lugar, kana usa ka hinungdan nga sa pagpakpak sa imong kamot sa pagmaya. Kamaturan nga kita kay moadto sa langit, nga kita mo biya nining kalibutan na butang nga angay natong pagadayigon. Kung makita nato ang usa ka luwas nga tawo nga mosulod sa langit sa usa ka lubong, kung ato makita gayud kung usa ang langit, unsa ang mahitabo? Masina kita sa matag Kristiyano nga motabok ngadto sa kamatayon. Kung ganahan ta nga moadto dayon para sa usa ka Kristiyano, ang usa ka kamatayon kay adlaw sa kalipayan. Sama sa sa Kawikaan 14 verse 33, ang daotan giunlod ngadto sa kahiladman tungod sa iyang buhat nga daotan, apan ang matarong may usa ka dalangpanan sa iyang kamatayon. Unsa ang ana kaniya? Usa ka luwas nga dapit. Usahay atong gikanta ang kanta nga By Gentle Powers. Gikanta kini ni Dietrich Bonhoeffer. Si Bonhoeffer usa ka German nga theological ug pastor. Migugol pagani siya og usa ka tuig sa pagtuon sa gawas sa nasod sa Estados Unidos. Tungod kay impresibo kay siya, ang mga tawo sa Estados Unidos naglaom nga magpabilin siya didto aron mahimong professor. Apan gibalibaran niya sila og mibalik sa Germany. Niadtong panahona walay kaluoy nga gipatay ni Hitler ang mga Hudyo. Nangutana si Bonhoeffer, pasagdan na lang ba nato ang usa ka tawo nga sama ni Hitler? Pananglitan kung ang usa ka buang nga tawo magmaneho sa usa ka truck og magadaro sa mga tawo, mo lingkod lang ba kita og motan-aw og ilogon ang manobela.
Kung mao kana, dili ba dapat nga ilugon na lang ang manibela? Tungod kay misukol siya kang Hitler, nabilanggo siya og sa katapusan gisilutan og kamatayon. Ngadtong April 9, 1945, samtang nagkaduol ang iyang pagpatay, duha ka gwardiya ang miduol kani og miingon, miabot na ang katapusang gutlo. Samtang ang iyang mga kauban bilanggo naghilak sa kasubo, si Bonhoeffer miyon kanila, mga higala, paglipay. Karon ang sinugdan sa akong bag-ong adlaw. Palihog paglipay, kaysa diha nga ako motabok sa pultahan sa kamatayon, usa ka bag-ong adlaw magsugod. Ang akong tinuod nga kinabuhi magsugod karong adlaw. Gingon nga mga gwardya ug ang mga saksi sa pagpatay kang Bonhoeffer nagtandog pag-ayo sa iyang kamatayon. Sa wala pa siya mamatay, nagsulat siya og sulat sa iyang mga minamahal. Ug kana nga himong liriko sa kanta nga kanunay natong kantahon by Gentle Powers. Nakadungog ko nga kining kanta gilakip sa mga libro sa eskwelahan sa Aleman. Gipakita niini nga alang sa usa ka Kristiyano bisan ang kamatayon usa ka talan-awon sa kalipay ngano tungod kay kita mosulod sa walay katapusan nga gingharian sa langit. Kita mosulod sa usa ka kalibutan din walay sala, walay kamatayon ug walay sakit. Busa ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo mao ang labing malipayon nga adlaw sa tanan. Mao kini ang pinakanindot nga adlaw ug pinaka makalipay nga adlaw sa tanan. Kita kay mosulod sa kalibutan nga walay sala ug walay sakit. Karon atong tan-awon sa Malakias chapter 4 verse 2. Malakias chapter 4 verse 2. Apan kaninyo nga may kahadlok sa akong ngalan, ang adlaw sa pagkamataro musubang nga adunay kaluwasan sa iyang mga pako ug kamo manggula ug managlumpat sa kalipay maingon sa mga nating baka sa turil. Apan kaninyo nga may kahadlok sa hungalan, ang adlaw sa pagkamatarong musubang nga adunay kaluwasan sa iyang mga pako. May tungod kini sa ikaduhang pag-anhi ni Jesus. Sa pagbalik ni Jesus, musidlak siya nga adunay kaluwasan sa iyang mga pako. Sa adlaw sa iyang pagbalik, magpadala siya og mga silaw sa pag-ayo ug ang tanan natong mga samad sa emosyon hingpit nga maayo. Kini ang adlaw nga ang tanan natong mga luha pahiran. Unya ang atong mga lawas mabanhaw sa himaya sama sa Ginoo. Alang kanato nga naluwas ang mga madunot ilabay ug ang madunoton nga lawas mamaayo pag-usab. Ang tanan mabag-o usa ka adlaw nga magdala og hingpit nga paghiuli ug kalipay. Ang Ginoo misaad nga kining adlaw siguradong moabot. Kamo manggula og managlumpat sa kalipay maingon sa mga nating baka sa turil. Kung imong buhian ang nati human kini ibutang sa hawla, kini mulukso og mo ambak sa tinuod nga kalipay. Bisan pa adunay usa ka hayop nga dili mulukso bisan kung kini usa pa ka nati o bata pa. Nahibalaan ba nimo kung unsa kini? Mahibalaan nimo kung unsa kini nga dili makalukso ang elepante. Ang elepante kay bugat kayo. Dili sila makalukso bisan sa ilang pagkabatan. Samtang nating baka moambak og paubos. Unsa ka makapalagsik og makahibulong kini kung kita mosulod na sa langit. Busa sa gingon nga ang kapahulayan og kahayahay gihatag niadtong midawat sa pulong sa Dios, ingon nga pulong sa Dios. Bisan sa atong adlaw nga kinabuhing Kristiyano, adunay usa ka butang nga makahatag kanato og kadasig. Unsa kini? Mao kini ang Biblia. Ang Biblia kay tinuod nga talagsaong basahon. Nagalimpyo ang Biblia sa atong kalag. Mao nga sa mga awit 119 verse 92, gawas ko nga imong kasuguan mahimong ko nga kalipay sa akong kasakit, mahanaw unya ako. Ang pulong sa Ginoo mao ang naghupay kanato, nagdasig kanato ug nagpasiguli kanato. Ang rason nga kanunay kitang mawad-an kadasig ug mawad-an sa kadasig kay wala nato ibutang ang Biblia.
nga duol kanato. Alang ni atong nagpabilin duol sa pulong kini nga matang sa pagtuon natural nga motubo. Sa awit 119 verse 165 nag-ingon, ang mga nahagugma sa imong kasuguan adunay pakigdait nga dako ug kanila wala ang kahigayunan sa pagapandol. Giingon nga kini dili lamang sa mga nagbasa kundi alang sa mga matinud-anon nga naghigugma sa balaod sa Ginoo. Adunay kalinaw ug walay bisan unsa nga makapahulog kanila. Yun nga kalibutan, imposible nga walay babag. Apan, kini nagpasabot nga bisan pagdaghang mga babag, dili nato kini makita nga usa ka babag. Sa Biblia, ang insenso nagsilbing landong, simbolong representasyon sa pagampo. Sa diha nga ang insenso sunugon, kini mo pagawas sa usa ka talagsaon nga humot. Gibati nimo ang tensyon, sulay ang paggamit sa insenso, imong makita nga ang baho niini tinuod nga nakapabayaw. Sa mga insenso sa kalandong sa pagampo, ang pagampo mismo mao ang nagpakababayaw sa atong kalag. Kung kita mo luhod o kinasing-kasing nga ibuo ang atong kasing-kasing ato sa Ginoo, kini mo limpyo og mubayaw sa atong mga kalag. Sa awit ng mga awit chapter 1 verse 2, kay ang imong gugma labaw pa kay sa bino. Sama sa gingon sa pulong, ang grasya o gugma sa Ginoo labaw pa sa bisan unsang kalipay o kalipay dinhi sa kalibutan. Sa Biblia, kining bino naghawas sa kalibutan ng kalipay o kalipay. Bisan pa niana ang iyang gugma mas maayo kaysa bisan unsang kalipay o kalipay nga ikatanyag nining kalibutana. Busa kung atong masinati ang gugma sa Ginoo, kini makapalagsik gayud sa atong mga kalag. Sa Efeso chapter 5 verse 18, og dili kamo maghubog-hubog sa bino kay diha niya na adunay kangilad kun dili himuha nga mapuno kamo sa espiritu. Hunahuna kini ang usa ka hubog nga tawo kay dili bation og sakit bisan kung sila kay maigo. Ubos sa impluwensya sa alcohol, sila mahimong mubati nga maayo o mubati nga nalagsik sa mubo nga panahon. Apan kung sila mahubog pag-ayo ug makasinati sa grabing labad sa ulo, kinahanglan nga tambal sa hangover. Apan lahi ang espiritu. Dili kamo maghubog-hubog sa bino kay diha niya na adunay kangilad kun dili himuha nga mapuno kamo sa Espiritu Santo. Tanga bala ang espiritu naglihok nga maslawom ug maslawom sa ato mga kalag unsa ang nahitabo sama sa sa Biblia. Sila nagbunal kanako moingon ka og ako wala maunsa og sila naglatos kanako og kini wala mobati. Ano sa ba ako magmata? Pangitaon ko pa ang kini pag-usab. Atong makita ang atong kaugalingon nga nagpuyo uban sa kalipay o kayuhan nga nagsustiner kanato. Dugang pakinahanglan kitang magamping kung kinsa ang atong ikauban kung kita nakig-uban ni atong suod sa Dios. Walay duha-duha nga imong kalag kay tinuod nga mapalagsik. Dili ba husto kana kung mugahin ka og panahon uban sa kalibutan nga mga tawo ni adtong nanlimbasog sa ilang pagtuo, ang imong kalag dili makakaplag og kahayahay. Paningkamote ang paggahin og panahon sa pakig-uban ni adtong adunay maayong espirituhan nga kinabuhi. Natong nagpuyo silang kinabuhi diha sa mga kamot sa Ginoo. Kung buhaton nimo kini mapasiguli ang imong kalag. Adunay mga adlaw gibati mo nga dili ka gusto nga moadto sa meeting sa imong distrito o gamay nga group. Dili mo gusto moadto apan miadto gihapon ka niya nang panahon na samtang nakig-fellowship ka sa mga brothers ug sisters kang Kristo, dili ba madasig imong kasing-kasing? Muli ba ka sa baling stress? O mopauli ba kang adunay baong kinabuhi? Kung mahuman na ang panag-uban sa cell group, maghuna-huna ka sa imong kaugalingon, mobalik yun ko sa sunod. Itandi ka na sa usa ka social club o usa ka rehiyon sa eskwelahan. Sa imong pag-uli gikan sa mga gibati ba nimo ang kahinam, kasagaran dili komportable nga ingon nga adunay kulang. Abi nimo nag-usik ko sa akong oras didto, apan kung mobalik ka sa Kristohanon nga panagtigom unsay mahitabo, imong kasing-kasing kay mapasig-uli ug mapuno sa kalipay. Sa Apostol Pablo nangandoy nga makita si Timoteo nga higihigugma. Tingali sa pagkakita kan Timoteo nagdala og dakong kalipay sa iyang kalag. Kung makadungog kita og maayong mga pagmamatuod, mapasiguli og ang atong kalag, di ba? Sa dihang ako naluwas, nadungog ko sa pagpamatuod sa uban og nakaplagan nga ang ilang kasinatian sama gayud sa kuha. Nagunahon ako, wow, talagsaon ka na. Bisan sa pagbasa og mga libro mahitungod sa kasaysayan sa simbahan, nakakita ko og mga tawo gikan sa lain-lain panahon bisan og lahi sila nakasabot sila sa samang kamatuoran. Sa unsa nga paagi kini nga susama kayo? Busa ang mga butang nga sama-sama yung pagpamatuod mao'y usa ka paagi sa paghimo sa atong kasing-kasing nga tinuod nga malipayon og pasiguli. Ug adunay usa pa ka butang human kita maluwas
kung ang atong mga kasing-kasing tinuod nga nagtinguha sa kahupayan o kahupayan, asa man kita mangita, asa kita mangita kung gusto nimo sa kahupayan, pangita tanawa sa ibabaw sa taas, ihayat ang imong mata sa taas, ug padayon nga una-una ang mahitungod sa Dios. Atong tanawon sa Biblia, sa Panaghoy chapter 3 verse 19. Panaghoy chapter 3 verse 19. Hinumduman mo ang akong kasakitan ug ang akong pagkaalaot, ang panyawan ug ang apdo. Ang akong kalag nagahandom gihapon kanila ug gipaubos sa sulod nako. Nahinumdum ako niini sa akong pahanumduman busa ako may paglaom. Ang akong kalag na hanumdum gihapon kanila ug gipaubos sa sulod nako. Hinumdum ako niini sa akong panumduman busa ako may paglaom. Sila sa verse 23, sila ginabag-o sa matag buntag, dako ang imong pagkamatinumanon. Tungod kay ang mga Israelita napukang, ang mga kasing-kasing sa katawhan na puno sa kasubo. Ang akong kalag nagahandom gihapon kanila o gipaubos sa sulod nako. Nahinumdum ako niini sa akong pahinumduman busa ako may paglaom. Unsay bot ipasabot dinhi sa nahinumdum ako niini kung atong hunahunahon ang Dios ug ang iyang saad, ang kalig-on moturok pag-usab sa sulod sa atong kasing-kasing. Kini mahimong usa ka kahupayan. Sa mga panahon sa kalisdanan, kanunay na akong gihuna-huna ang mga pulong nga ipahiuli ug ihupay sa iyang saad kanato. Karon atong tan-awon awit ni Solomon 1 verse 16. Awit na mga awit, chapter 1 verse 16. Atong basahon. Ang Shulamita ani akaron, maanyag ikaw gugma ko, oo, makapahimuot, ingon man ang atong higdaanan, malunhaw. Dinhi ang akong hinigugma, nagtumong kang Solomon, kinsang mao ang landong, usa ka simbolo ni Jesus. Maanyag ikaw gugma ko. Ang pag-ingon nga maanyag ikaw, nagpasabot nga madanihon. Kini nagpasabot nga madanihon. Kinsa ang pinakagwapo o gwapa sa tanan? Kini mao si Jesucristo. Wala na ilain nga mas matahom kaysa ni Jesus. Wala bisan unsa nga tinuod nga matahom ug matahom gawas kaniya. Ngano man tungod kay si Jesus gilansang sa krus, si Jesus namatay ug nabanhaw. Wala na mas mahal pa sa atong mga kasing-kasing kaysa niini. Ug mingon ikaw maanyag kaayo og madanihon. Unsay bot ipasabot sa makapahimuot? Bot ipasabot ang paghimo sa uban nga malipayon, paghatag og kinabuhi og komportable. Busa akong hinigugma o maanyag ikaw og makapahimuot. Katong moduol sa Ginoo siya naglamdag sa ilang mga kasing-kasing, naghatag kanila og kalipay og naglipay sa ilang mga kasing-kasing. Kung atong tan-awon ang Ginoo nga namatay sa og nabanhaw pag-usab, ang atong kasing-kasing kay malamdagan. Karon ang adlaw sa pagkabanhaw, nagplano ko nga kantahon ang himno Behold the Lord human sa sermon apan gikanta kini sa sinugdan. Mao nga mopili ko og bag-ong himno pag-usab. Bisan unsa pa ang mahitabo kung atong tan-awon ang Ginoo nga nabanhaw pag-usab, nahupay ang atong kasing-kasing. Sama sa gingon sa mga pulong, o maanyag ikaw o makapahimuot. Katong nagapadayon sa pagtanaw sa Ginoo, ang ilang kasing-kasing nahimong maanyag og malipayon. Ngano man? Bisan kung ang tanan makalimot kanako, ang Ginoo mahinumdom kanako, nagbantay kanako og naghigugma kanako. Ug sa dili madugay, kita makakita sa Ginoo. Makita nato siya direkta sa nawong pagkanindot niini. O maanyag ikaw og makapahimuot. Nakaplaga namo ang kapahulayan o kahupayan nga wala mahibaloi sa mga tawo sa kalibutan. Og dinhi sa basahon sa Isaiah chapter 28 verse 12, kini nag-ingon, kanila miingon siya, kini mao ang pahulay, hatagin ninyo og pahulay siya nga gikapuyan, og kini mao ang makapahayahay apan dili sila manimati. Ang Biblia nag-ingon, pahulay siya nga gikapuyan. So wala pa kita maluwas, kita ang gikapoy sa kalibutan. Atong balikan sa Isaiah chapter 28 verse 12.
atong basahon kini pag-usab. Kanila miingon siya, kini mao ang pahulay, hatagi ninyo og pahulay siya nga gikapuyan, og kini mao ang makapahayahay apan dili sila manimati. Ang Biblia nag-ingon, pahulaya siya nga gikapuyan. Sa wala pa kita maluwas, kita ang gikapoy sa kalibutan. Apan human makadawat sa kaluwasan, kung kita mo tan-aw sa palibot, adunay daghang mga tawo nga gikapoy, nanlimbasog, nagantos, gikapoy ug nabugatan sa kabugat sa sala. Unsay angay natong buhaton sa maong mga tawo? Kinahanglan natong ipaambit sa uban ang uban nga atong nadawat. Busa pahulaya siya nga gikapuyan. Katong nakasinati sa kapahulayan o kahupayan sa Ginoo, gusto usab nga ipaambit kini sa uban. Kang kinsa sa mga gikapoy. Sa kanila nga gikapoy. Para sa mga tawo nga nakasinati sa nakapahulayan sa Ginoo, ganahan nga ipaambit kini didto sa uban. Atong tan-awon sa ang usa pa ka bersikulo sa Isaiah chapter 40 verse 29. Isaiah chapter 40 verse 29 hangtod sa 30. Atong basahon usab kini. Siya nagahatag og gahom niadtong maluya og kaniya nga walay kabaskog nagadugang siya og kusog. Bisan pa ang mga batan-on mga luya og makapuyan ug ang mga batan-on mga pukan sa hilabihan gayod. Sa verse 31, apan kadtong nagabuhat kang Jehova, nagabagos sa ilang kusog, sila man lupad pinagi sa mga pako, ingon sa mga agila sila mga langan og dili kapuyan, sila mang lakaw og dili man maluya. Ang Ginoo mao ang usa nga naghatag og gahom sa mga mahuyang ug sa walay gahom iyang gipadako og ang kusog. Ingon sa nasulat, siya nagahatag og gahom niadtong maluya og kaniya nga walay kabaskog nagadugang siya og kusog. Bisan pa ang mga batanon mga luya og makapuyan ug ang mga batanon mga pukan sa hilabihan gayud. Ang Ginoo siya nagahatag og gahom niadtong maluya og kaniya nga walay kabaskog nagadugang siya og kusog. Unsa nato pagdawat niya ng kusog? Adunay paagi aron madawat kana. Ang keyword mao ang sa Ginoo. Apan kadtong nagahulat sa Ginoo, ang paghulat nagpasabot sa pagtanaw og pagmatngon. Kini mao ang pagtuo kang Kristo ug pagtan-aw kaniya. Sama sa kung giunsa kita naluwas pinagi sa atong pagtan-aw sa krus, bisan human nato madawat ang kaluwasan, nailhan sa Ginoo ang mga nagatan-aw kaniya, ang namatay og nabanhaw ug kinahanglan natong itutok ang atong panan-aw sa ibabaw. Busa, apan kadtong nagahulat kang Jehova, magabago sa ilang kusog. Sila mukayab uban ang mga pako sama sa mga agila, sila modalagan og dili kapuyan, sila magalaka og dili maluya. Ang tanan nga wala makadawat sa kaluwasan mao kadtong gikapoy og nabugatan sa palas-anon sa sala. Gikapoy na sila. Alang kanila kinahanglan natong ipaambit ang uban ang nga atong nadawat adunay kalinaw kini nga kahupayan o kalipay. Kinahanglan padayon natong ipaambit kanila ang tinuod nga kapahulayan o tinuod nga kalipay sa kinabuhi. O samtang kita nga magpadayon sa pagbuhat niini, kita mo barog sa atubangan sa Ginoo. Busa ang pagtulunan sa Dios mao usa ka balik-balik nga proseso. Pagsubli maayo. Kinahanglan natong dawaton og maayo kining gibalik-balik. Magampo ta. Malaloyon nga Amahan Dios, nagapasalamat kami sa imong pagkadako grasya ug gugma nga imong giluwas kanamo pinagi sa bililhong dugo sa Ginoo. Gihatagan mo kami og paglaom sa dihang wala pay paglaom pinagi sa kamatayon ug pagkabanhaw sa Ginoo. Gihatagan mo kami og tinuod nga kapahulayan og kalinaw. Ug nagpasalamat kami kanimo sa kahupayan og kalipay. Tabangi kami sa pagsaksi sa ebanghelyo ngadto sa mga kalag nga wala mahibalo sa ebanghelyo ug nagpadulong sa kalaglagan aron kami makakita sa Ginoo. Palihog, bantayi ang mataglakang sa mga misyon sa kalibutan ug hinaot nga ang imong madagayaon nga buhat ug gahom mapadayag. Palihog ubanay kami sa umabot nga spring retreat, iusa ang tanan namong kasing-kasing isip nga nakadawat sa kaluwasan ug ipadayag ang imong buhat sa among taliwala. Among giampo kini sa pangalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen.